Dato na ko ba eh. Uy, sige, salamat. Dami ko na. Woo! Take. Yan, parte yung pagka-uwan na. Woo! Salamat kay nahunong gid taon siya ang uwan. Kay medyo ko kakuha ron sa kuang tumo. Okay. Ayan, what's up sa inyo mga lagan? Padung naman sa tamong gawas no kay ano. Na ako'y kwaon sa Ayala nga murag shake ba or tumbler nga mura siya shake bitaw. So kana order na siya sa kumpares niya then wa mo koy kuan kanang tawagan ni. Wala man si tumbler ko no. So mo na gipalitan na. Sarap magmotor, balag uwan. Ay sa mga nagmotor diha, ride safe in town. Uwan ay. Pero fighter. Ayan. Gahapon kay nagamit ko og COE, wala ko kasugat og kanang nakaagi ko checkpoint pero wala ko ka suway nga nagpakita sa COE. So mo na akong try og kuan karon nga agi ko checkpoint pakita na ako. Anyway, naabit tayo siya date kung validity niya ba ano siya pwede ra. So it's 12:50 nya alauna daw to mo gawa sa trabaho. Nagdala atong order na ko, hopefully makuha rin ako siya dayon no kay basig paparkingon ko nga to sa Yala ba. So far daghan naman ang nagwan, daghan naman ang nanggawa sa kenan. Dili pa man gid siya ingon nga pwede unta pero murag daghan man kay amot lang na siguro sa sila yung mga tuyo ba. Yan. Pala dati masugatan nga mga ka-classic diha no, mga lagan nga classic ba. Populi na wala man gani. Mahims. May na siguro jeep no kay nagatang man sila og mga kuan. Siguro mga service nila sa ilang kumpanya. So far wala tay nakita nga nay nag-angkas no or naay ka nang nag-back ride diri sa Cebu. Pero karon ko no, gialaw na kuno karon adlaw samantaron 7:22 Martes, July 22. Gialaw na kuno ang pag-angkas base sa post sa Facebook sa ka page no nga legit. Unya kay problema wala gid gihapon nila giwagtang tong barrier. So kinahanglan jud gihapon kuno ang barrier. Ako nalibgan lang ana kay nganong need pa man barrier nga kung ang ialaw mo gawas or back ride is katurang magtiayon or kanang maguyab nga living in one household. So since living mas in one household nganong need pa man ang barrier, di ba? Siguro moingon tag need siguro ang barrier kung pananglitan alaw ang angkas kanang angkas gyud nga pamasayroan ba kay laylahi biya dili na siya living in one barrier. Anyway, stop sa tadari kadiyot kay para sa checkpoint. Sir, buntag sir. Diara ko sa Ayala sir. Gikuan sa opisina na mo ba? Gipaalaw mi og until 22 kay nami asikasuhon sa opisina. Naray ko sir. Ayan. Sir, lahat. So, ayan, napa lang ko idagang kwarta. Matag yung nilag ka ng kuan bas na action sa dia. Kay grabe lisod din lang trabaho sa dia nga permis la expose na ni. O pobre man ta, walang sa kay lisod man. Anyways, mingaw sa ko diri lugar oh. Makamingaw sa ni sila da kani lugar diri. Yan, nata sa Ayala. Problema ani kay the pick up on ni no parking. Kilang nara koy tanaw nito kadiyot. So far wa kita nakita nga nagdala og barrier no. Wala lagi gyud ganahan ana lagi unta. Pero unsa unta man nginabuhi man ubang tawo man nga magbarrier na lang gyud sila. Buon sa akong helmet. Asit na yung bago nga pan ma'am dong tawagan ni ma'am mo nga matcha. Matcha sir. Hot fudge Oreo lang.
So ayan, dawat na akong tumbler no. Muna siya purma guys. And pamingon sa ang building eh. Anyway, so ang ako ni pagdaron nga hindi ko kadaog net. So I need to put this tightly. Dili mayabo. Dapat tayo gani yabo gini style. Yabo mo gini style man di madag di mayabo eh. Biyada ta. I mean clutch bin hindi. Ay, ko ano, tayo lang na to no. Walang mawala sa pagsubok. Ayan. Di ka badlong bawal area pang parking. So di ko kadretso diri ko, need ko moagi di ana kana checkpoint ta diha. So pakita na sad nako ikaduha. Yan. Woo! Ando tagid sa hangin basa mag-drive ka no. Basta di lang kakapoy pa. So far man siya nayabo. Like takilid siya gamay pero di siya ingon yabo. Atong gamitan og kanang kuha na rev matching o. Ano siya rev matching. Di ka magamit clutch no. Ana, so munong ta dere. O na sir. Sir, ngapon. Ay mangod to de. Ihat disura. Ikan ra ko diana sa officer. Ano ko ikon? Kaso. Asara. Until 22 ra ni kutob. Salamat sir. Woo! Kalimot ko selfie daw may parang selfie day ko sa kwan. Sir, gikan ra ko diya sa opisina sir. Na sir. Sir. Mag-grab matching na ko no. Alright. Wala siya. Di ka magamit kung biyada ba. Pero delikado na siya kung actually di gini siya maayo. Di siya advisable. Nabut-buot lang ko kay ano. Kana tanan ako murag musod ra man god. Like wa may paka. Anyway, di siya maayo guys. Ayo sunda. Huwag tularan. Huwag tularan. Ugoy, ham. So ayan, kasi kahimtang karon resibo na medyo dagan-dagan ang tao, murag dagan-dagan sakyanan ba, murag di gini mo ingon nga ma-quarantine kay dagan tao or dagan sakyanan, gamay din tao ba dagan sakyanan. Hapit igo prutas daw. Okay, avocado dire no. Pila niya avocado sir? 120. Wala sa. Pila nakabuk sa usak kilo, tagaran 5. So ay daw kon mga sa kilo ba. Pero kaya lang tong dagko kayo mga sakto-sakto lang. Ay lang sa nang gagmay kayo. Okay ra ko na eh. Pila tay? 100? 100? 120 day? Sige gidaganan ako gipanda. 120. Ay sir, sorry. Wala ko ikuan day. Kuan sa Ayala. Palit ani kay ano, testingan din ba. Di man war ba koy gasolina. Dagan pa ba ka ron? Pila yung saging ma'am? Ha? 100 ang kilo? Alam sa mamay? Alam sa wala ko'y budget na. Ilamat. Ayay, wala na gasolina. Timing nga di ko. Gasolina putik. Dool na to kay ko. Hot da gasolina. Bati.
Pwede sa kwenta lang. Hmm? Sa kwenta unleaded. Kwenta? Ah. Sige. Tagtira na sir. Sige. Ako ta resibo sir. Ay lang. Thank you. Na. Hapit yung dot-dot. Hutdan ko dyan sa may prutasan. May gali lagi. So, oh, that's it. Nasa ka, sir? Kaya may trabaho dito sa panagkait sir niya. Kapag lagi karon sir, wala ka ni mabalik sa mga trabaho niya. Ang trabaho niya kanal na sir. Mo ba? Wala ni mahimo dito sir good. Sila lang kung ano mo kaya mga mo. Wala ko masaya rara diyan ko. Wala ko ni trabaho. Asa dayon nyo, sir? Dili ra ko ano mo sir sa may tihiro niya di. Kuan pa mo lugar lagi. Lakdan pa ba wala pa gyud nabli. Ini kasud gyapon. Audition mo pwede mo suda eh. Oo kay na. Pero naagay pang dira nagbangaw sa mga trabaho sir niya. Ang mga kontraktor lagi wala na itong tuwang kay. Kasing-kasing isa mga trabaho wala kang gyapon pabalik kay. Kuan pa lagi ko gyapon. Ato ka. Ano nang ikamot na sa imong mga sir kay wala gyud bisa ko. Kuan dito. So may kuha ako ninyo eh. Sir, kuha lang ning usa, sir. Kay kay sir, maurog gyud ako makuan, sir. Oh, naikuan, sir. Oh. Ay problema, sir, ang cook, manakok. May problema, sir eh. Gamping lang mo, sir. Di mo ka balik sa trabaho na. Pero nagpuyo ka, asa puyo, sir? I mean, di man ka mo ka sud karon diha. So adto ka magulen sa trabahoan ninyo. Sige, sir, lang sir, amping kay sir. Sige, sir, may problema. Sige, sir. Amping, sir. Oh. Actually, mura kog nakuan nga nagpasalamat ko murag kuan siguro nako ba nga kanang murag malitok na bitaw dito na akong salamat. Pero matinuod sa di iyang gikuan no, pero may na lang pod makahatag-tag ka ng kuan. Boss, salamat boss. May lang makahatag-tag ka ng privilege nga nakakuan siya. So na ang ato na lang diya karon is amping na lang. Oops, bangga, oops. At hey, bunog ng kuan. Up. Mabangga medyo kay. Mo kag-amaw. Ay, baka ni nabunog. And guys, kung gingon nga tinuog udi to sa iyang gisulti, tante nga nihatag tagamay. Pero disad man tihon, pero siyempre guys, luoy sa ko. Alright. So, ulit naman ko and see you guys next time na lang. Peace.